Nihapon, ang akong panihapon is ginamos, yung klarang ginamos. Isda na siya prito og ganas, pakab, ganasin. Kani siya kay ano man ganina sinabaw. Kung pan hapon. Nas Eleven na lamang. The best din yung sudan. Ganas. Hala, Jess, nalay lamang nung pulo. May man siya magkinamot o unsudan. Ganas, lapuhan, unsudan. Sausaw sa ginamos. Basketball. Basketball. Balik man dulce. May pero kuan.
Quarter pa dito. Ginamos. Pilaan din yung gamay yun din, no? Nang? Nang? Ganas is ubos. Ini, para cheese ng lamang ganina. Dako karto. Dosi na pod. Hurot ang ganas. Kompleto. Kompleto paminta ahos Mumbai asin bitsin. Ito. Kompleto. Yung ganas, oy. Dagan pakai kong ganas nito. Maglapuan ang hagugma. Makadugaw man sa dugo dang ganas ng da. High blood sa dyan eh. $28, $38. Wala. 8 na lang. Kaning ganas nga pula ba? Parang sa mga anemic da. Hindi man ko anemic. High blood da rin eh.
Agamay naman sa to, daghan, tangkong mo to daghan. Limi man tangkong katong na suka ba na kuan suka na panakot pito? Salad. Salad. Sarap. Salad gugma. Gamay naman tong ganas. Ginamos, ginamos. Bombay. Ginalagay kamatis, nagay luya. Wa may kamatis pod. Luya o luya. Kamatis, bombay. Ya. Nako. Kompleto ang ganas.